Bisan sa kawadon mahimo ka nga makapaambit og grasya, kini ang gipakita sa nining mga kanhilibod suroy nga mga batan-on nga karon nagkat-on pag-bake nga mausab ang itunol sa mga nanimuyo daplin sa kadalanan. Anang report ni Femari Dumabo. Usa si Christian, 19 anyos, sa Batang Libod Suroy kaniadto. Apan karon nakat-on na sa pag-bake. Iyang giangkon nga malipayon siya og na-inspired sa paghulma sa matagpan, ilabi na ang alang kini sa mga tawo nga way mga panimay. Nalipay na siguro nga mismo ako nagikan na ng sitwasyon na nakahatag po ko sa uban nga nanginahanglan. Like nako sa una, so man na lang nakabawi gyapon ko sa pinagi sa gamay paagi. Siya og laing 5 ka mga batan-ong lalaki ang lakip sa mga gipang tabangan sa Cebu City Community Scout Youth Guidance Center, Balay Samaritano ug ubang organisasyon aron mahatagan og maayong kaugmaon. Ubos sa Bread for Life project ni Father Vincent Ray Bahian. Silang 5 ang libreng gitudluan og baking skills aron mamahimong kapanginabuhian. Bread for Life project dili lang siya feeding project kundi napod tay livelihood program. Kanhipong nagpuyo sa mga kadalanan ato silang gitagaan og second chance nga para pod makatuon sila para sa ilang panginabuhi pohon. Mato di Pablita Bitoring, ang social worker, nga gipaningkamutan nilang matudlo ang nagkanilaing livelihood skills nga mamahimong kapahimuslan sa kabatan-unan aron makatabang sa maayo nilang kaugmaon. Gawas sa baking, mato ni Bitoring, gitudloan usab sila sa pagtukar o bisan unsang musical instrument. Tagaan man para pagsangkap nila ma'am nga dili man sila forever sa center. Silang tabangan nga makakuha sila skills kay umaabot sila na may magbuhi silang kagalingon. Ning buwan sa gugma, gusto nilang ipadayag ang ilang gugma pinaagi sa pagpaambit sa pan nga ilang giluto alang sa mga nanginahanglan. Oban ni Cleofer Lumayag. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.